Hi to all nice people. Wa man lagi mi tubig diri sa baybay. Wa pa man mi agas ang among gripo. So ang among pagabuhaton karon magsalok ng tubig. Nanakoy daghang galon sa likod. Nanang akong galon di apa. So don't mind the washing machine kay maglaba unta mi ganina wa natuloy kay ang among giadtuan nga balay walay tawo. So karon pagkabo na pud mi ug asa mi makakita og mineral water. Magsuroy-suroy mi sa syudad sa baybay kung asang naibukas nga nagtinda og mineral water. Dayon moadto na pud mi sa among kabuanan og tubig. So dayon moadto na pud mi sa kabuanan sa og tubig dito sa barangay Kugon kay tuwa dito ay nagwasak-wasak nga tubig gikan jud to sa water district. So mao na ni. Let's go. Magsaysay Avenue. Magsaysay Avenue man din hino. Magsaysay. Oo. Di ame sa Magsaysay Avenue. Paingon sa Maasin. Kita na may refilling station. Bu magija. Kana kay naka-sealed na process baka ni. Pwede anami guys, nakakita namin refilling station. Dire sa una front. Kuan tong kuan kel. Okay na, lima na? Okay. Okay guys, adi anami mineral water. So mangita na sad pud ni og tubig nga gikan jud sa gripo kay pang inom raman re. So ang among pangitaon pagpanghugas o gamiton sa paghugas o pagluto. So mao ni guys, travel na sad mi sa laing baryo. Ngadto mi sa baryo. Asa ta? Baryo Kanasi? Kanasi lamang tano. O adto mi sa barangay Kanasi magkuha og tubig na naa sa gripo. So dami sa barangay Kanasi kung asa may magkabo og tubig. Di man kuno pwede mi diri magkabo kay kargahanan ra man dinigdag kong tangke. Di pwede? Di na kuno pwede. So ikaduhang station nga among giadtuan wala nimo kuan kay daghan kaadyo pang naglaran. So dili sa mi dinhaa mangita miglain. Kita taglain nga water station nga atong kakuhaan kay daghan pa kaayo sila. Kakita miglaing source nga kab-anan og tubig. Kusog pa dire. Linya. Atraw Kanasi. O hing anto ning Kanasi kay nakakuan man pud mi ngadtuan nakakabo ka usa. Abi mag okay ra gihapon para ra to sa tangke. Dire man tong tangke. Oo unja. Babagan mo sila di man nagpakuan diri Wala bali sila ngadto. Na maurindang na. Samukan sila tali. Pero kini sila na ni mga supply sa tubig din Kini mga balay kini sila. Na ano di Wa jud ni sila nawad taas-taas pag jud ni. Lagi. Nagbutan ang mga batanon kay way tubig. Nasugo nas nanay. Adyo og kabo. Gadyo way gamiton. Ngaligo. Di putak di takakuan di takaagis minahan. Nag suroy-suroy na naman gadyo ning kuan. Lahi na sa ding karsada nga among giagian pag gawas namo o pagsud. Ang among paggawas di ami sa diversion road. So muliko na pud mi ngadto sa highway paingon sa Ormoc or sa Candadam. Tron mulabay mi sa Convention Center. Mao na, lain na pud ang among giagian ning sige pangita og tubig.
Mauna ang new convention center. Oh, Ano? wa pa. Pero magamit na. So ready na ang akong anak mag-helping hands. Pinanak! To karga di. Wow, very good. Ay, nga ka very good ang akong bunso. Ing anak ka very good. Helping hands. Aja mo imo gani jaga Rakil. Jaga ni Rakil. Oy. Mauna na ang among kinabo. Mga 30 minutes among waiting para makakabo mi og punong ka bucket. Anak para mualsa. Di ko man i-cover ng uban. Lagi cover. O see? Makatabang na gadyo ang akong anak. Thank you. Very good. Very good. Oh, ikaw na oh. Ayaw, yaga lagi. Oy! Ikaw na. Ito ba na? Diri na na, kalaway, sakog daw. Ito ba na? Ari na, ibutang sa taas. Ano to? Pao man mo sa. Kana, unahan mo na. Yan lang may papatot. Magtakaan na lang ko. Magtakaan ng pusenta. Manglakaw na po may atong biyaso. Okay guys, salamat sa inyong pagtanaw. Humana may nagkabuog tubig. Mauni ang resulta ng bagyong Agaton ang among kalisod sa tubig dili sa baybay. As of now, so tiis-tiis muna tayo, kugi-kugi muna tayo kay para ang buhay ay happy. O mauni ni guys ang among experience sa pagkawalay tubig sa pagkakaroon. Okay, thank you sa akong anak nga helpful kaayo sa pagkarga. Basta inigabot na mo kung inigabot na gani namo nga naana ang among dala nga tubig. So automatic na nga ang akong anak nga mo alsa para inaog ang tubig gikan sa sakyanan. Okay, mao na to guys. Kami ra yung mga babae dito ang nagkabo kasagaran. Kapila namin nagkabo ni Raquel. Na kami ra yung mga babae lagi nagkabo. Okay, see you on my next video. Bye-bye. Thank you for watching. Ha? Walay nangutana nga asa ang inyong mga bana. Of course! Diha! So, ingon mo na nga mong bana nagtrabaho. Kay aron iniguli sa mong bana na anay tubig. Dayon ang kita ihatag na sa asawa. Kay uhaw kung walay tubig. Okay, mauna to guys. Bye-bye. See you on my next video. Bye-bye.